Si Veronica nagpahid sa naway ng Jesus, kay higo na ibawang tao kay samahan ng Proskilos mo ang kaibig. Si Veronica nagsidok ka Jesus na nagkagitinyo kung nasa Jesus, nagibati siya kaluin. Dili kayo dako ang iyang gibuhat. Igo lang siyang mipahid sa lawong sa taong gihukman sa kamatayon. Tingali, dili kaayo kini mahinungdanon kay wala man kini makaluwas ni Jesus gikan sa kamatayon. Apan bisan gamay ra iyang gihimo, dako gihapon kini kahulugan, pinagpakita man kini og pagtagad ug pag-amon. Pamalan, mga igsoon, dinhi niining maong istasyon, atong mahulagway ang gibuhat ni Veronica ngadto kang Jesus. Atong makita ang usa ka babae nga mibatig kaluoy sa usa ka tawo gisakit tungod sa iyang mayong gibuhat. Nan, may pagbati ba o sa ating mga kaigsoon kan sa mga kinabuhi lagi na sa tawhanan sa kanila. Isip maunong sumusunod ni Jesus, angay natong batunan kanunay ang kawalay kahadlok sa pagpadayag sa atong pagpangga sa atong mga igsoon nga gitamay sa mga manuskrito. Angay tang mulihok sa pagpadayag sa atong baruganan nga tungod kay buhi ang atong pagtuo. Andam kita nga atubang sa atong responsibilidad karon. Magrampo kita. Ginoo, pag-uha ang among kasing-kasing. Tudloy kami unsawang pagsugod. Hatagi kami kaisog sa pagtagad o pag-amuma ni atong mga nagkalisod-isod tungod sa kakabus ug kawatri. Tabangi kami sa paglikon sa among kaugalingon. Aron kami maandam kanunay sa unsa mang katalagman nga among masugatan diha sa pagpangilabot sa among katilingban karon. Dasiga kami Ginoo nga molihok unta sa pagkalupaw sa kagawasan o pag-inigsiling. Kaluyi kami Ginoo, kaluyi kami amahan namo nga naas mga langit. Pagdaygo ng imong ngalan uabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dili sa yuta maingon sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Kung pili mo kami itugyan sa panunay. Hinunualo sa kami sa daotan amin. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man isa ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasad, karunok sa oras sa mong ikamatay, amen. Maya sa mahanap sa anak, sa Espiritu Santo, mayroon sinagdan ka ng ihapon sa mga kaibigan na walang katapusan, amen.